Nagsugod sa asin ang tabang nga ginapadala sa New Life Assembly of God Church sa tuwil ngadto sa Matigsalog Drive. Pagtabang kini nga wala nila gidahuman nga mas mulapad pa hangtod karon. Kasi nato sa district hall, before sila mulakaw, mabalik ng tos bukid. Kapadalamig, first siguro ato, unong na to ka. Ako nga asin pastor, no? Mas bigamot pa gyud ang ilang pag-amuma sa ubang sakop sa Matigsalog Tribe. Yang dini sa GMA nakita silang pastora ang pamanaog nga episode sa isyu karon. Rason, nga ang gasang ilang ihatag sa Matigsalog Tribe, ilalagay yung gisaka sa bukid. Niadtong Sabado lamang ilang gisaka mga school supplies alang sa mga elementary pupils sa Ladian Elementary School sa sitio Ladian, Barangay Marilog. Dili ko nulalim na matigom ang mga school supplies sulod sa unong kabulan. Apan, bituo lamang sila og miampo sa Ginoo nga mamahimong posible ang tanan. Gikan sa 5 ug 6 or 4, 5, 6 siguro nga grades. Gikan to siya sa usa ka tuan ka amo ang kauban din sa una nga nana siya sa States karon sa Minnesota nga kanang sa ilahapong church inadto po nilang gibuhat i-challenge na ilang mga co-members nga magdala og bags. Actually dili sila mga bags nga kanang mga bag-o, no? Ginamit na siya nga mga bags pero nindot pa kayo. Lipay kuno ang mga batang nakadawat nga mahimo na silang andam sa ilang klase sa Hunyo. Digid na mo makuan kanang ma-explain no ang kalipay nga makita namo sila ang mga dagway. John Paul Senyal ang inyo.